Amigs, nanoroy mi sa amo ako ang gretchen kay langas kaayo gustong magpasuroy ang akong gretchen nga mag-una-una mag-una-una nindot kay ang view sa bukid mga pics so nice. Mani ang amo ang probinsya. Nice kayo. Ako ang Gretchen. Probinsya namo. Nindot ka ay tanan. Ipuyog probinsya. Layo sa COVID. Layo sa COVID. So babosh mga migs, uli nami sa balay.